I-vlog to ning. Sa kita na to ng ito. Dah dong. Ha? Slide. Jangan. Boleh, buat dah dong. Ada. Aman tak? Yung fishing ta? Basic ta sa kuan. Sana Rotnes Island. Rupis Island eh. Oh. Sa laut. Wala makita lupa ko eh. May nabuhi. Fishing. Sama to? Pulis? Itu lagi juga. Ah. Ah, para. Pakai dari burung kok, pakilit dia. Limo. Pupuguya na kuha ni mo na isip ni mo na. Oh. Banyak ako yung birahon sudah yung skidiri. Pupuguya. Takil. Plat pa ni pikas ligid ni pre. Pikas ligid plat. Takilid ban? Parang bang. Wala, bukan ako to. Siguro to. Oleh kaliot. Step over sa kuan. Ipo siguro ang kuha na ko pre. Kanang tuyok bitaw dire sa speedometer. Iupos tuwa na ni zero na ang kuha ng speedometer kani ha. Zero speed. Dai po tong kuan ito, tuyok. GPS oh. Suspender. Apa lagi pada apa? 20 pa? 13 13 nautical miles. Pila pa na kami? Pila to? 30 minutes. 10 minutes? 30 nautical miles? Ano na lang? Ang magdaragat. Perdito. Ang magdaragat.
ra bugat. Gripan og kuan, pating. Kung nga pating na, pwede na ano? Yeah, mate. Nilay I'd yan, just yeah. like to log on for the morning. I'm currently exiting the Dawesville Sigar cut. pa tao. Are you able to help me out? Over. Wait, size na pre. Oh, kung isda pre, sayang. Lock off the duck. Please go ahead. Oh. This Fremantle Sea Rescue. Over. Oh, ribanding ba na siya? Bugat to yung isda. Bugat man. Ay, isda na yan. Cool. Okay, mate. Kisa man ang pating. Imo? We're currently exiting the Dawesville cut. We're heading 20 nautical mile, give or take, southwest of the cut. We launched from the Bouvard ramp. I have 200 litres of fuel on board. Our ECR is 1500 back into the Kung cut. nang ipon mo siya. My rego is Bravo Harry Wala po ba yung baba? 385. That's Bravo Harry 385. Grabe na siya dito sa Bilalo. Buhay pa? Asa mo na isda? Buhay pa? Yeah, Bravo Hotel 305. Nagpising ba na? Marina of Boltran, have you Oh, departed riban from lagi na ha. Tingnan ni ba, mahal na siya. 5 star na siya. It's Port Bouvard, May silo na. 1.5, mate. Port Bouvard, 1.5. Pila yung size? Wa ni sis? Wow. You received, I've put you in the lock, CN6 guy, standing by. Labog tani. Dabog na eh. Throw me out of that, thanks mate. Buhay pa? Duha pa rin kabukuha ni mo niya. Gwapo din pa unload. Lord rin na. Bugat. Ano to daw sulit daw? Sulit daw? Ah, sulit. Good. Kapuro. Wala ba lagi mukaan dia? Tiga anak wala? Lambot. Pero, kuha ibo. Nakuha ka. Suko ramot, suko lo. Sa balot lang. Tigaan wala? Dahil abot. Kasi magkapit ang doon. Daan, daan? Pero man. Hindi. Parang buka taga niya? Oo. Buka siguro na. Buka na. Ano mo ba? Kamay. Wala magkay-sungkol. Kulay mabisyon. Kung wala bukaan di awan, magkati. Oo. Hindi pre. Banting naman pre. May pagkitalan akong wins da. Niabot akong bulbar. Tawag hapon. Bulbar na ako, niabot ta. Tawag hapon. Balik ko na bro. Sa trade. Sila? Trade. Rebel. Dengan? Rebel. Sabit bagan mo? Yung mo kung bukas na kayo? Bukas na diya? Ha? Sili? Hindi bukas? Ah, sabit. Sabit na. Ignore, hindi bukas na. Tingnan mo bira. Kadayon daw ta. Diba? Sudah na, pating. Hindi man mo sungkol. Kato ka ako kanina nga pagkakuhawa ng yun.
Berbira to, berbira pa. Dan dito sa lalo. Lay. Tiga dong. Ano pre? Ano pre? Isda. Isda. Sukul man. Kapoy sa itaw, pre, napugko. Gawa sa ano ba? Gawa ng tila, mga tila. Isda, pre. Kasihan pun. Sharp man. Aman. Sharp? Teka. Masa sharp? Iya bro. Shark. Tabay mo lang. Kita naman, pre. Bata. Naikot ma? Ha? Naikot ma? Lipod ka namin nakuha dari. Dili oy, karo pa na ako nagibira. Tama mo so cool. Kayo. Sure ko ganun ba? Tara, mayag na ang kaugmao. Isda yun. Oo. Shark man siguro pa. Ha? Shark. Hala! Napper. Kamay lang kawit mo. Hasang na igo. Ano makaabot dito lalong ba? Oo, nagkatong ni tubig kanina nga wala mo dayon. Oo. Ibalikan. Medyo. Ha? Ano ka? Pastilan, puro patingo sa ako na. Aturan da ingon na. Itulon ra pagig maayong mananap. Guys, where is it?